Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong nganong giatake ni Satanas ang igpapahulay. Ang Biblia nag-ingon, umari kamo simbahon ta og yukbuan ta, magluhod kita atubangan ni Yuba nga atong magbubuhat. Salmo 95:6. Ang langit nung panon mipahayag, takos ka o Ginoo kay ikaw ang nagbuhat sa tanang butang. Pinadayag 4:11. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang igpapahulay importante. Ang ikaupat nga sugo direktang nagpunting kanato balik sa paglalang. Kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang langit ug yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini. Exodo 20:11. Ang igpapahulay nagbarog ingon nga handumanan sa buhat sa Dios sa paglalang. Kung atong pasidunggan kini, atong gipasidunggan siya isip nga usa ka magbubuhat, usa ka nagbuhat kanato. Og maogyod kana ang hinungdan nga giatake sa yawa ang Sabado. Gidumtan ni Satanas ang bisan unsa nga nagdulong sa pagsimba sa matuod nga Dios. Siya nagtinguha sa pagwagtang sa sugo nga nagpasidungog sa Dios ingon nga magbubuhat og nagrepresentar sa iyang pag-angkon sa atong pagsimba. Mao usab kini ang hinungdan ngano nga ang katapusang tawag sa pinadayag mahinungdanon tayo. Simbahan ninyo siya nga nagbuhat sa langit og sa yuta og sa dagat og sa mga tuburan sa mga tubig. Pinadayag 4:7. Ang katapusang mensahe ngadto sa kalibutan nagpunting sa mga tao sa pagbalik ngadto sa magbubuhat og busa balik ngadto sa igpapahulay. Ang handumanan sa iyang paglalang. Ang isyu dili lang usa ka adlaw, kini mao ang pagsimba, kini mao ang otoridad, kini ang atong giila ingong maglalalang. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Kita-kits sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.